ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa Lilo. Oh, kana, may pa. Sige, sige. Kana, biya. Kuan, kining bitaw, ang tinuod bitaw. Nindot kayong hayag sa buwan, no? Maog yun. Og, salamat nga. Wala ta sa mukha kapis mga pirata. Bawag yun. Oh, Oo, sa man ron. murang manog dunay nagtukar og tambol. Sa man ron, gikan. Yun na. Murag ditong dapitas norte. Gusto bitaw. Ma'am, maitingali nga musuod ka na lang sa imong kabin, ha? Kay basin unsa na sad ng tambol nga atong nabati, ha? Alhin ko din yung uban mo. Ha? Mas safe ako feeling kong naakas akong dool. Ma'am, pero agkuan kining biya, basin ug unsa na sad kay bulungan ba nga tambol nga atong nabati? Basin ug ang mga pirata na sad ni. Basta. Ano lang lagi ko uban mo. Yo, unsa man sama? Murag, dunay gatambos layo, sir. Unsa naman sa makaron? Kung ko'y nakita kung di inggigan ang tambol, boss. Kung tinuod ni tambol kini nabatid ka, buti pa sa moto. Nagtao ang naghimos kasikas. Gusto ka, boss. Mga tao lang ang magpatukar ni anang mga tambol. Susiyan ninyo kung din gikan ang mga tambol. Hoy! Ang binang teleskopyo! Yabas na. Boss, kung ako'y makita sa unahan. Abi, bakit ano? Oh, pero boss. Wato tayo makita nagigikanan sa maong tambol. Pero, klaro kay gini. Saan sa ganing tabuha, boss? Kain si Maron. Doon sluyo ba yung sa yati, boss? Si, ati man ang dagan sa maong yati, ha? Ayaw pa ko sige. Panumpay. May karibal ako sa atensyon ni Boss Philip. Marlon, malas ka lang kumakita na itong Isla Reina. Kay mamatay ka na yun. Marlon, nagdadwa ng tingin sa tambol. Biya, maitingali nga musuod na lang ka sa kabin. Sige na. Pero, ganan ko mahibaw dayon kung unsa lang ng tambol. Ha? Marlon, kining... Oy, sir! Dad, Unsa man ang tambol? Libaw ka ba? Kung din gikan ka na maong tambol? Ha? Kung may bawa na, sir. Wala sa ko'y nakita sa layo. Pero klaro kay ang maong tingog. Ako susuyon sa tubangan sa yate, sir. O sige, lakaw, susira. Moban ka ni mo, Marlon. Oy, ayaw. Dad, Ay, palabis siya magpapagsuod na nito, na ni Marlon. Tigaling masakitan ka lang. Dad, ganahan ako makikisuod niya. Kawas pa. Gusto sa ko mahibaw sa uban niya sekreto, diba? Gusto ka. Pero gusto ko na dili sa mahug mayo ngadto niya ang imong pagtati. Dad, pasabi na ng good ko. Ako ni kalingawan si Marlon. Unsa man ron? Nakaduol gyud ang tambol. Dad, dili ka ang mga pirata na sabron? Sodas kabin. Sige, dali. Atuan ako sa Marlon. Yes, Daddy. Sumadun. Nagkaduol na gid ang tambol da. Paano ako'y nakita? Abay, abay, abay! Abay, abay! Abay. Abay! Unsa maron, abay? Tambol maron! Doon na sabtay nasugat ang kaaway? Ambot ba eh? Ha? Wa ko'y makita sa unahan. Hala! Marlon. Marlon, Ah. unsa man? Eh, May nakita ka na ba nga gikanan sa maong tambol? Ba ito nabati ka ron? Wa, sir. Wa ko'y maaninaw sa unahan sa dagat. Pero kay bulungan, nagkaduol na ang tambol.
Awit sa libo. Our hero claims a warrior's heart. Tuon na lang yun ang tambol. Sir, sa kaduol na sa tingog sa tambol, ato na itong makita ang nagbugna nini. Gusto ka? Ruhain man. Oh, okay, nawa man. Nahilom na. Ayaw na mong tingog, ha? Sir, ayaw nagtigog. Atong pamatiyo ng palibot. Sir, wala gid. Abay, Wala gid ang tambol. abay. Kakuliban na ba ning tapit lang atong nasumukan, oy? Mao gid. Puro manog, gimino tayo ni. Gusto. Gimino kita, bay kaloy. Di ko mutuon ng nino. May nagmugna yun sa mga tambol. Dili ka nga sa ato raning dungan, sir. Unsa? Ang ako ba? Basin og sa ato lang sa atong dunggan nga mura ni tambol ba? Pero ang tinuod, kay hangin na rin eh. Aw, tudod. So, usay, makabati man taguyan ng hangin. Mo na, Kung kamao mo sa na silang musulti di ba, abay? oh, hilong mo. Ay, magsulti. Hilong. Abay, maron. Maroon. Tanawa sa ubos ka. Sa tubig. Tutukin ninyo ang tubig. Nakita ba ninyo nga ako nakita? Unsa may mga nakita? Naroon. Mga tao sa gagmay nga sakayan. Ala, mga tao doon na. Mga tao perting ito ma. Katagang ito nga mga sakayan. Ug itong usam ang mga tao. Ala, mura sila naligog. City. Nagtutok silang tanan na to. Hello! Mayang gabi niyong tanan, mga higala! Hi! Hello! Tawa mo diha sa maong agyanan. May tuyo mi dito sa nahan. Na, mura. Nagsigal lang ilang mga mata nga nagtutok na to, sir. Basin mo na ilang gusto nga magtinutok kaya lang taabay. Nga, pasagda na lang ta nila. Unsa may inyong tuyo? Sige na! Pamahawa na mo diha sa among tungod. Pamahawa mo o... Siman, magpapusil mo! Ayaw, sir! Ayaw! Uy! La! Panganap mo! Kay murag lain ang buti pasabutan ng ilang tambol! Ay, Saan may itong baton ini, Marlon? Ipaubos sa inyo, armas, boss. Sir! Ipaubos! Ay sila kung ka! Huwag magpabuto! Ipasin mo bago sila! Ipaubos sa inyo! Pabuto! Huwag magpabuto, ha? Ipaubos ang tanang armas! Uy, may anam na sila palayo. Padung sila sluyo. Oh, Tanawan ninyo! May bukal ang dagat sa luyo! may giabog sila ilawom sa dagat. unsa man nilang giabog? Mga dagkong isda ka ng ilang giabog. Sama ka ng mga isda. Mga ikog naman sa isda ang makita. O, lakid-lakid-lap kini nga maigo sa kahayag sa mga bituon. Oh, Ako siya magpanagan ni Yate! Kini makabiyat ang indipita! Marlon, asa makatong mga tawhana? Nga naligo ba sila itom? dili sila gusto mo gilaw sa panahon sa kagabion. Ug ang ilang pagsaba-saba, usa ka pag-abog sa linalang sa ilawom sa dagat. Nga ilang gituang mga kaaway. Usa man ang dapiti atong nasumukan. Wa katabasaan ng dapita. Di ba, dakuwanang man sa dagat ang atong rumbo? Sir, mga isla ang atong gipangita. Ug mahimo nga kadtong mga tawana, makatudlo na ito kung hain ang gustong direksyon sa mga isla. Na di na ta mahimong mugamit og kumpas. Unsa? O kung mo, kinalang magdakop ta usa sa mga tao. Usa, sir? Yo!
Pagdakop ka mo kung sa kauban sa mga itong mga tao! Sir! Sir! Ayaw! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.